Giarestuhan hangtod na sa iyang apo, gipangdakop tungod sa pagnegosyo sa ilang pamilya ug shabu. Baker gihostage sa iyang assistant nga nawadan og maayong panghunahuna tungod sa ginili nga drugas. Kanhi pulis nasikop uban sa usa ka gwardya ug mga kauban sa usa ka buy-bust operation sa kapolisan. Rerouting sa traffic sa Mandawi gilaraw nga ipatuman sunod semana. Earthquake drill gipahikayon sa Sugbo, agi og pangandam sa kusog nga linog. May ngapon Sugbo Kabisayan, anihan na mga balita uban ang kinatibukang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 23 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang hatid ang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Pag-asa mitambag nga pahimuslan ang nahabilin nga mga pag-uwan karong buwana. Gibana-bana nga mo menos pag-ayo ang mga pag-uwan sa buwan sa Agosto hangtod nga matapos ang tuig. Andrea Patanya, Suginlimi. Usa ka low pressure area nga nahimutang mga 115 kilometers east sa Vera, Catanduanes, mao ang nagda sa mga pag-uwan-uwan nga nasinati sa hapon ug gabi. Matod sa Pag-asa nga menos sa 30% ang posibilidad nga mahimo kining bagyo kay inanay kining nagkahilis. So there is possibility kay forecast na to for the month of July doon natay forecast mga 2 to 3. So right now wala pa gyud na siya ma-develop into a tropical cyclone. It is still a low pressure area. But layo pa man to, we have 1 week basin o gadunay ma-develop nga lain nga usa ka tropical disturbance. Dugang sa Pag-asa, ang mga isolated rain showers wa nagpasabot nga wa nay El Nino ug gani nagkagrabe pa ang epekto niini. Gibana-bana nga below to way below normal ang rainfall nga madawat sugod Agosto hangtod Disyembre. Ang El Nino phenomenon karon susama sa huwaw nga nasinati niadtong 1997 ug 1998. Nanawagan ang Pag-asa nga pahimuslan ang nahabiling rainy days karong buwan sa Hulyo. Kinahanglan yun ta to, ato gali nga daginot na lang ta, kinahanglan ta impounding, impound na to ang atong water, unya para sa atong katawan, kinahanglan sauron yun atong tubig sa ulan, kay kana umaabot nga mga buwan, mominos yung ulan na to, may nalang doon na tayo pundo para sa umaabot nga tinghuwaw. Nangandam usab ang Pag-asa sa ilang partisipasyon sa APEC Summit dinhi sa Sugbo. 5 kaadlaw sa di pa ang mga APEC meetings, magpada sila og detalyadong weather advisory sa mga lugar sa Central Visayas nga bisitahon sa international delegates atul sa ilang meetings ug tours. Masignubyal sila sa within the islands of Visayas, so maka-provide sa kanila og mga warnings. Provide na to in the sense nga itong forecast, apil na lang wave height, apil lang weather condition, also the tides or high tide or low tide. So kompleto na itong ihatag para sa guidance nila. Andrea Patenya, News 5. Simultaneous national earthquake drill gipahigayon kaganihang buntag. Mga empleyado sa Kapitolyo, mga sakop sa Police Regional Office 7 ug mga tinunan sa usa ka pribadong tunghaan mao'y nahimong partisipante niini. Nasuta nga duna gyapoy wa masayod kun unsay buhaton panahon nga dunay muigo nga linog. Jinky Rosit, Suginlimi. Naalerto ang mga empleyado sa Kapitolyo dihang gipatingog ang sirin alas 9 ang takna kaganang buntag ng gawas ang ubang empleyado samtang giprotektahan ng ilang mga ulo dunasay ng hupo sud sa ilang mga buhatan. Base sa assessment sa provincial administrator nga nahibaw na karon ang mga kawani sa ngayan nila nga buhaton kun dunay linog. Apan kun si Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Baltazar Tribunalo Jr. mo'y pasultihon, daghan pa ang angayang usbon sa sistema. Well, we can always hope, no? We will always try our best to be ready. So that's why we try to practice these earthquake drills as often as needed para to keep ourselves prepared for these contingencies. Pero objective-wise, we're able to get it. Minimum na objective na mabalhin ng mga tao niya why mabilin sa office. Pero may behavior, hagbong ta diri sa behavior. Wala to di ka perfect.
It's not perfect. We cannot perfect. Sa University of Cebu Main Campus, dali nakagawas ang mukabat sa 15,000 ka mga estudyante gikan sa nursery hangtod sa college. Diin dunay nagpandong sa ilang mga libro. Ang ubang mga maestra nga nag-guide sa ilang mga tinunan, gipapungko sa gisirad ang karsada nga mo'y gitumbok nga free evacuation kung dunay mahitabo nga linog. Mato ni Konsehal Dave Tumulak, kinahanglan ang kooperasyon sa tanan sa trapiko, sumasakay og establishmento, nakapalangay sa pagpanggawas sa mga tinunan ang traffic ug ang mga sidewalk vendors nga nakababag sa pagdagan sa mga bata. Kinahanglan sab nga madugangan ang exits ang maong tunghaan ug angayang mas mabansay ang mga bata ug angay nga seryosoho ng earthquake drill. Kay kung kanunay ta nga mag-earthquake drill, nakatabang man ta pagpasaka sa ilahang awareness, level of awareness ato mga katawhan. So kinahanglan gyud ni ang pagsabot gyud sa tanan nga nakita nato unsa kalangay gikan lang daan sa pagring nakagawas ang dalang kabataan sud sa 15 minutos. It says maningkamot unta ta kung mahimo lang dili mo labaw sa 10 minutos. Mo na tanay atong target. Pero sa nato ang structural design no sa usa ka edipisyo kay basig usa ni siya naka problema ang structural design plus the signages sud sa usa ka building. Escape route asa dapitang emergency exit kinahanglan ang mga signages visible sa mga tao. So rest assured, on behalf of the Cebu and the management, rest assured that we really will do something about it because it's not only the lives of the students that we're after, but even us, no? Because we're part of this institution. Lakip nga gipaubos sa earthquake drill mao ang kapulisan sa PRO 7 nga anaa sa Camp Serios Menya diin nanagan sila paingon sa grounds ug gihimo ang accounting sa personnel sa matag buhatan. Mila na tugupat ka minuto ang pag-evacuate sa mga pulis ug ubang empleyado di na siren nga dunay duha ka mga kauban nga missing mao nga gi-rescue sila sa mga responders ug gisud sa ambulansya. Though dili siya tanan no naka-perform but nevertheless mga 90% for that naka-perform yun. So it's very important so that we can prepare. We all know that we cannot prevent the big one if really it is coming. Based on the forecast, I think August 23 if not mistaken. Una nang mipagawas sa pahimangno ang FIVOX nga posibleng dunay moigo nga kusog nga linog sa Sugbo karong tuiga. Mao nga gawas sa mga otoridad, empleyado sa gobyerno, mga tinunan nagbisan mga ordinaryong Subuanon, kinahanglang masayod kun unsay angayang himuon panahon sa linog sama sa drop, cover ug hold. Kabahin ang tulo ka earthquake drill sa simultaneous national earthquake drill nga gitawag og Oplan pagyayanig sa Office of the Civil Defense. Muhimo sab unya og laing earthquake drill ang OCD sa napo ka-identified high-rise buildings dinhi sa Sugbo. Jinky Rosit, News 5. Giawhag ang publiko sa pag-report dayon sa mga makit-an nga mga wire nga nagbitay gikan sa mga poste aron malikayan ang disgrasya. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Sama sa syudad sa Sugbo naglaro usab ang provincial capital nga makigtagbo sa mga utility companies. Nabalaka ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa kapiligro sa mga nagharag og dunot nga poste nga makita sa mga highway sa lalawigan. Ang mga telcos dapat as DRM practitioner dapat mo assess gyud na sila sa ilahang properties or any facilities properties na posible mo patay og tao. Giawhag usab ni tribunalo ang publiko nga mo report dayon kung dunay nakit-an nga poste nga delikado ang kahimtang. Kita pong mga ordinaryo nga mga tao, mo reklamo gyud ta. Kung natay manawag ta sa media, matawag ta sa station o sa papers o sa mga reporter, uy kani delikado kana isinggit ireklamo na siya. Sa assessment sa PDRRMO, adunay mga wires daplin sa mga national roads paingon sa kalungsuran nga posibleng masangit sa mga ging truck di karga ug bus. Sa dakbayan sa Sugbo nitabang na ang City Disaster Risk Reduction Management Council sa pagpamugkos sa mga wire. Giawhag nila ang kabaranggayan nga mutabang og bugkusan ang mga nagbitay nga wire samtang magpaabot sa mga utility companies nga mutarong niini. Giawhag ang publiko pagtawag sa command center sa maong buhatan kung dunay makit-an nga problema aron sila na usab ang mokontak sa utility companies.
kaya nga to ang command center mo say mutawag dito sa VECO o sa PLDT nga dunay nakita nila. But Ray Pasaporte, News 5. Experimental rerouting sa traffic sa Mandawi City gikatakda nga ipatuman sunod semana. Gilaraw ang sayo nga implementasyon niini tungod nga sa nagsingabot nga mga international events. Andrea Patenya, Suginlimi. Gipahibaw sa OIC sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue, Glen Antigua, nga di na makapaabot si Mayor Jonas Cortez sa Agosto 1 alang sa pagpatuman sa rerouting sa traffic sa Mandaue City ug posibleng karong Miyerkules na kini ipatuman. Kung dugayon pa ang implementasyon, maalangani na unya kini hilabi na nga sunod weekend na ang Ironman samtang Agosto 22 ang APEC. Gusto na gid siya nga ma-implement kay kuyawan man sagud siya ug adto pa mi sa August. Doon lang po ang IPIC. So, base niya magka-samok na hinoon ba nga, mag-implement mig-rerouting yung napang IPIC. So, actually, wag ma-affected ang agianan sa IPIC, no? Pero, ang mga sakyanan mo, basta malibog ang mga driver, mag-asas lang mo agi. So, munang i-advance na lang yun mo ang kwan. Atong i-propose nga one-way scheme. Sa rerouting, himuong one-way ang Dan SB Kabahog padung sa north. One-way na sab ang Dan Burgos gikan Pacific Mall padung Dan Andres Soriano. Ug one-way na sab ang A del Rosario gikan BB Kabahog padung SB Kabahog. Tungod kay usa ka semana na lang sa di pa ang Ironman, bugtong eskina AC Cortez na lang padung sa Titaguapa intersection ang gipatrabaho 24/7 sa Dan Plaridel. Sa traffic plan alang sa Ironman, siradaan ang mga Dan nga maapil sa rota gikan alas 4 sa kadlawon hangtod alas 2 sa hapon karong August 2. Parehong rota ra gihapon ang gamiton sa bicycle race gikan UN Avenue padung Plaridel Street, Owano Avenue, S. Osmeña Boulevard dayon lahos sa SRP. Ug sama sa naandan, di sa paagian ang karaan nga taytayan. Mato di Mandaue City Police Director Mariano Natuel, nagpaabot pa silang dugang 650 ka pulis gikan sa PRO 6 ug PRO 8 aron mutabang nila. We are only in charge of the road security. Sa matter of fact, dili lang kaingon sa Mandaue ang akuasad nga deputy si Police Superintendent Intuma. He will be in charge the whole road from Lapu-Lapu to Cebu City. Nangita pa si Natuel og lugar nga katulgan sa 650 ka mga pulis ug bukas kini sa ideya sa Adopt a Police program pinaagi sa tabang sa mga host families. Padayon sab nga gi-monitor sa kapulisan ang mga grupo nga posibleng mupahimu sa kalihukan sama sa Laglag Barya Group nga namiktima na karon og mga nagmanehog sakyanan. Gitun-an nila ang profile sa upat ka suspect nga nibiktima sa usa ka Manilin Mar pinaagi sa kuha sa CCTV sa Maydan AS Fortuna atol sa ilang pagpahigayon sa krimen. Kailangan tayo doon picture pa iglaki nga nadakpan mga sa modus. Yeah, actually, mga patkabuhan na sige-sige ogigo sa Talisay, Cebu City, Mandaue, gawa sa pagpatuman og heightened security ug monitoring alang sa dagkong mga kalihukan sama sa APEC, mipasalig ang bag-ong City Director dinhi sa Dakbayan sa Mandaue nga dugangan sab nila ilang police visibility sa regular nga mga adlaw subay sa mando sa bag-ong PNP Chief nga si Ricardo Marquez. Matud pa, bisan silang mga high-ranking admin officials moapil sa pagpahigayon og foot patrol matag adlaw sa nagkadayang bahin sa Dakbayan sa Mandaue. Andrea Patenia, News 5. 27 anyos nga martial artist ug swimmer gingong nalumos sa swimming pool sa Cebu City Sports Center kagabi sa tambalanan na kini na revive sa mga doktor. Ryan Sorote, Suginlimi. Gi-confine karon sa usa ka pribadong tambalanan ang swimmer nga si Thomas Carlos Villanueva III human kini malumos sa swimming pool sa Cebu City Sports Center pasado alas 7 kagabi. Taud-taud na nga nag-training sa paglangoy ang biktima og di pa lang dugay nga nahuman og nakadawat sa iyang certificate. Motong dito sa pool, nag-practice na sila, so they know the guy, kailan naman sila sa kong anak, he is a swimmer, makalangoy lang siya, makalap siya, and then matod sa amahan niini, nakadawat siyang tawag kagabi nga nalumos ang iyang anak samtang naglangoy sa pool nga dunay gilawmon nga 4 feet. Nagtuo sila nga dunay nahitabo sa biktima samtang naglangoy kini kay mubuor ra ang pool alang sa height ni ini nga kaping 5 feet. Katapusan nga nakita si Thomas nga mipahuway kilid sa pool apan kalit lang kining nahanaw hinungdan nga gipangita sa lifeguards o sa ubang mga swimmers. Bila na pipila ka minutos una mahawas ang biktima nga nakitan ilawom sa pool nga nagbuwa-buwa na ang baba.
after ato ba nang nila makita mga taon-taon na, so ilang kuha sa tubig. Dito nila sa tubig na kuhan. Pag raise up nila, medyo na nag-bleed ng iyang nose. Gidala sa ospital ang biktima nga wa nay kinabuhi apan revive kini sa mga doktor kasamtang naa sa intensive care unit si Thomas tungod sa kahinay sa iyang pulso. Gitutukan sab sa pamunuan sa Cebu City Sports Center ang kahimtang niini. Taga-Barkaytisa si Thomas o gawas sa pagka-swimmer o sasab kini ka martial artist. Nakamatikod na nga amahan niini nga dali na kining kapuyon og hangakon kon mag-sparring sila. Very para ako is will fit din siya. Ryan Sorote, News 5. Subay sa maong report, nagtuo ang pamunuan sa Cebu City Sports Center nga dunay gihambin sa iyang lawas ang maong swimmer subay sa mga pamahayag sa lifeguard. Mao nga ilang gidinay nga nalumos ang biktima kinsa ana karon sa ICU sa usa ka tambalanan. Ray Pasaporte sugin nimi. Nagduda ang pamunuan sa Cebu City Sports Center nga dunay gipamati sa iyang lawas ang swimmer nga si Tomas Carlos Villanueva III. Mao nga nawad-an kini sa iyang panimuot samtang nagpractice og langoy sa swimming pool. Matud ni Cebu City Sports Center Manager Ricky Ballesteros nga alas 5 kagahapon sa hapon nagsugod og practice si Villanueva ug sa wa pa kini makiti ilawom sa tubig. Gingong nakit-an kini sa lifeguard nga maayura ang lap niini. Apan nabantayan nga inig-abot niya sa tumoy. Mupahuay kini og magsigig bubbling. Usa ka pamaagi nga mukuha og pondo sa hangin. Until nga katuyang tupad kay daghan man kayong tao nya daghang sang nag-training sad kay kanang lanes dapita sa iyang gi-trainingan, nag-training sad sa triathlon kay umaabot sa Ironman. So na-notice among lifeguard tan-aw niya nga murag dugay-dugay naman nga gababling wa gyapon ni ana yang ulo. So iyang positioning gyapon bubbling gyapon siya. So giana nila so wa naman siya panimuot. So mo to gida sa ospital. So mga pila ka minuto sir nga bubbling siya. Siguro ang sulti sa among lifeguard murag natan-aw niya murag mga almost 1 minute mga sisag bubbling. Gisalikway ni Ballesteros nga nalumos si Villanueva sanglit anaara nagpractice sa 4 feet samtang duna kinigitason nga 5'7". Well, sa iyang daddy, istorya mi kung nga ba siya mga history na. So, yung siya nasa ilang mga family niya, kung kita na mo sa mukha, kita na sa camera, kay athletic magkaipurma. She's very athletic daw, pero na-notice ko niya one time ko na murag mag-exercise ko lang duha sa ilang murag karate ko no, dali ko hangakon. So, Ray Pasaporte, News 5. Atol sa gipahigayong bypass operation sa kapulisan sa Mandawi kaganiya sa Barangay Umapad. Ilang nasikop ang subject sa operasyon, uban ang kanhi pulis ug usa ka security guard. Andrea Patenya, Suginlimi. Kanhi pulis, security guard ug lain niining kauban nagtingkagul sa bilangguan human madakpi atol sa buy-bust operation sa Barangay Umapad dump site sa Dakbayan sa Mandawi ganihang buntag. Ang mga nadakpan mao silang XPO1 Juni B. Catarinen, ang subject sa buy-bust nga si Antonio Tamarong ug ang gwardya nga si Celestino Manatad. Tulo ka medium-sized ug upat ka gagmayng pakete sa gituuhang shabu nga tag 30,000 pesos, drug paraphernalia ug revolver nga dunay mga bala ang nakuha gikan kanila. Si Catarinen kanisakop sa Mandawi City Police Station 5 apan gitangtang sa serbisyo ni atong Pebrero human nag-awol kun absent without leave. Matod sa kanhi pulis, nauwaw siya nga mubalik sa trabaho human nagpositibo sa surprise drug test ni atong miaging tuig. Mahadlok siyang bugal-bugalan sa iyang mga kauban, mao nga nagpadayon na lang sab sa iyang bisyo. Pagbalik na ko dire. Mingon na sungog ko lang ta. Punan pa sa atong sitwasyon nga katungtong datong na positive. Ano nga murag lumural ta pag-ayo ba imbis ikuan ang tatakay kauban uban bunuangan lang tag stress-stress ba. Dugang niini, tigamitan lang siyag shabu apan wa siya na maligya og drogas ug napagan lang siya sa dihang gidakup ang iyang amigo nga si Antonio kinsa mihi makaksab nga tigpayuhot siya og drogas. Istorya ra mo na lagod nang maligya ka nawa man maligya. Catarinin was actually telling Pinoy na sige Brad ihatag ang item na kay okay na. So that was actually the transaction.
Nialigar sab si Katarinan nga nisuway siya sa paggamit og illegal drugs kay parte kuno kini sa iyang trabaho kaniadto, butang nga gihimakak sa kapulisan. Natural na sa mga anak, ma'am, labi nagmukuan siguro ka. Parte nga ning trabaho. Na, ni ko nga mami, kaya tungod, para lang na ko, islan mo niya inang anak ko. Pero di paagi na ko, para trabaho, para sa magkasud ko, para makaibaw ko asa dagi ka ng source. Di siya makasulti ko na nakay, wala man siya sa operative na assignment. He's on the patrol. So, the authority nga moral ascendancy nga istorya siya na dili siya dili credible. Mato di Badawi City Police Director Mariano Natuel na obserbahan niya nga kasagaran sa mga pulis nga matangtang sa serbisyo musud gyud og illegal nga negosyo. Kasagaran man gud nga mga na-dismiss nga PNP personnel, usually mga PO1 pa, no, even sa Negros, mga around 3 or 4 ka ex-PNP personnel ang ako na dakpan, mo mga pusher ba, mayan ta kung magamit lang. So usually, katong mga dismiss nga mga PNP personnel, no, mo gini ang maligya og mga syabo. Andrea Patenia, News 5. Restricted to camp gapon ang gireklamong pulis nga sakop sa Regional Public Safety Battalion. Human nasangat na ang reklamo batok sa pagpangabuso sa tulo ka mga menor de edad sa Barili. Diin iya kining gipainom og ilimnong makahubog. Na-file na ang reklamong child abuse sa Cebu Provincial Prosecutor's Office batok kang PO1 Admon Concepcion niadtong Hulyo 16. Di usa imbestigaron sa PRO 7 ang hitabo samtang wa pa mabot ang investigation report sa RPSB. Kay nakasinati na og trauma ang mga biktima. Gitahasan karon ang Women and Child's Protection Desk sa Barili sa pagtagad sa mga biktima. Sa investigasyon ng ipahigayon sa investigador sa RPSB, if the investigator find it necessary to subject this police personnel to psychiatric test, then they will do it. So from there siguro Kapulisan muhimog analysis sa epekto sa gipatuman nga foot patrol nga gimando sa bagong PNP chief. But nilang sutaon kun unsay epekto sa crime volume sa gipatuman nga kamanduan. King Perez, Suginlimi. For the senior superintendent Tabian, upon instruction Mato di Police Regional Office 7 Directorial Staff Head Ray Lindon Lawas, dilipatan ng police stations ang nakapatuman sa gimando nga foot patrols. Gimando sa bagong PNP Chief Director General Ricardo Marquez ang police visibility sa iyang pagbisita diri sa Sugbo sa miaging semana. Gawas nga mahimong deterrent sa krimen ang presensya sa kapulisan, gitahas usab sa mga pulis nga makighimamat sa mga tao silang komunidad. Gawas sa pagpatrolya, kinahanglang musumiter ang mga pulis sa impormasyon kabahin sa mga concern sa mga establishments o rekomendasyon sa mga tao nga ilang ikastorya. And strengthen our community relation. So ang instructions, we have just finished with our coordinating conference. Ang instructions na ko sa ilaha is our office personnel who will be fielded in the streets must be able to establish contact with the people. Ang mga pulis nga nagtrabaho sa regional headquarters gitahasan sa pagpatrolya sa Pidal Rosario Street, Osmeña Boulevard ug Fuente Osmeña area atol sa tigsulod sa trabaho ug eskwela. But masuta sa kapulisan nga kun unsay epekto niini sa gidaghanon sa nahitabong krimen kun itandi niadtong panahon nga wa pay nagpatrolya. Kini maoy ilang himuon nga sukdanan kun nagmalampuson ng police visibility. Do an assessment, crime analysis. Based on the crime statistics that shall be generated compared to before the deployment and after the deployment. There will be an evaluation analysis on a certain period. Maybe after 1 month, mag-evaluate na po. King Perez, News 5. Sa 68 nga lola, iyang anak ug apo nasikop sa bypass operation nga gihimo sa Guno Police Station sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang habal-habal driver ug kauban nasikop atul sa checkpoint sa Marigondon Police Station. Leslie Caminada Vestil, Suginlimi. Sa ikaduhang higayon, nasikop na sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police Station 3 si Victoria Tampos, 68 anyos alias Nanay, atol sa bypass operation kagahapon sa hapon. Kay namaligya kini og ginadiling drogas sa Purok Dama di Noche sa Barangay Luo. Lakip nga gisikop ang iyang anak na si Marlon alias Yuyo ug apo nga si Jocelyn alias Inday. Nasikop sab silang Jason Tito ug Grace Rapada, kinsa nasaktang nagsuyop
ug silang Cedric Habal ug Finley Casul nga diha sa dapit atol sa operasyon sa kapulisan. Niadtong miaging tuig pa milanog ang pangani nanay kay sa iyang panimay dunay suyupanan gawas siyang pagpamaligya og ginadling drogas. Way nakuha gikan kang nanay niadtong unang operasyon, hinungdan nga igo lang nilang giguba ang gihimong payag-payag ug gipasidan-an si nanay nga di na mobalik sa mong kalihukan. Apan karong tuiga ni balik kini sa iyang binuhatan ug gisumbong pinaagi sa text hotline sa Pier 7 mao nga natigayon ang operasyon. Di dali nga mapasaylo ang subject gumikan sa kadaghan sa pinakiting shabu nga nakuha gikan kaniya. Based gani sa tuwang mga interrogation sa mga nakasuyop dito, kanang mga kauban niya, muana pagay na si nanay nga bisag magpabili lang siya, bisag gamay, bisag residual lang. Musuyop gyapon sa siyang pangidaron. Dipin sa sab ni nanay, igura siyang misakay sa negosyo siyang anak ug apo, pinaagi sa pagpamaligya ug tenfoil. Gani masuko siya nga dunay magpunay ug panuktok sa ila. Ako naman butan niya, ako naman nga masuko mga ko din ila nagsay tuk-tuk nga muna naaba na kasabang ko manggani. Kaya lang ko kabangon na kahigda ko katungod na akong tuhod. Ako naman nagsagbalig lang siya mo. Nakuhaan og kalibre 22 nga armas ang anak ni nanay nga si Marlon. Ang apo niini nga si Inday mitugan nga mamaligya siyag drogas. Apan atol sa operasyon, gidiretso ra siyag sikop sa kapulisan bisan og nanglabalang siya. Natingasab ang laing dinakpan kung naapil siya bisan og nag-istorya lang siya sa payag-payag. Nanglabar mong ko may naabdan. Nanglabar ko sa mga Nag-istorya lang, tanaw ko man, nakoy po tanaw. Kaya nakoy gibaligya ko ngayon. Natlan lang dito kasi mato dito. Timing nga lang. Nasikop sab sa checkpoint sa Marigondon Police Station kagarang kadlang silang Lloyd Canonigo ug Cirilo Apari tungod sa paghupot og shabu. Matud sa kapulisan nga nagdali-dali og likay sa checkpoint ang duha samtang nagsakay og motorsiklo. Apan uwahin na kay nalibutan sila sa mga tanod ug pulis. Dihang girikisa, nakuhaan sila og tag-usa ka putos nga dunay sud nga gagmayng pakiti sa shabu. Giangkon sa habal driver nga si Lloyd nga first time siyang gisugo sa pagpalit og shabu sa Abuno Barangay Pahak. Bugti sa 20 pesos nga bayad matagputos. Usa ka Dexy ang giingong iyang gipalitan sa shabu. Isugo ko na sir. Mabuto nga ako bilang gisipti kay makawagtang niya ko anak. Waro ba ko ikatapal? Di ba kauban mo nga iyang ipakoptan ako kay kanang araw di ba mapilyag hatag basa kaya kanang ato nagsugo niya. Okay. Action sila da iskapar. Mauto nga na intercept sila sa trupa. Leslie Camina de Vistil, News 5. Babaeng trabahante sa usa ka bake shop gihostage sa iyang kauban sud mismo sa bake shop. Sugin limi Ryan Sorote. Di nahapit makaistorya sa kahadlok kining babaeng baker. Human siya gi-hostage sa iyang kauban nga si Alden Gadapan. Pasado alas 2 ganiyang kadlawon sa barangay sa Bagdos, Dakbayan sa Sugbo. Nakapangay og tabang ang biktima, diyang dunay may palit sa gitrabaho ang bake shop. Miresponde ang mga taga-barangay, apan pakya sila sa paghangyo ni Aldrin. Hinungdan nga nagpatabang sila sa Cebu City Police Station 2. Makalabay ang pipila ka minutos nga negosasyon. Naluwas sa mga pulis ang biktima, kinsa gitiunan og kutsilyo og tubo og gipriso sud sa bake shop. Matud sa biktima nga nakamatikod siya sa lahi nga linihukan ug kadagahang gipanulti sa suspect samtang naghimo silag pan hangtod nga kadit lang siyang gitiunan og kutsilyo. Nga ako maring dito na sa akong luyo, grabe na isuga. Kay nganong daw ko nung ako siya ipapatay, ipakuha daw tong bayad nako. Papatay daw ko nung siya nako. Dugay na niyang nahibawan nga tigamitan og kinadaling drogas ang iyang kauban kinsa miangkon sa niini. Bukan ka? Oo, tagsa panagkara ba? Tagsar ba? Kampal sa panggabi mo, di mo ikatulog na ko. Nagsar no? Ayaw ba? Ayaw lagi sir! Ayaw! Naglisod ang kapulisan sa pagkontrol kang Aldrin kinsa nagpunay og singgit og pagwala bisan og gipusasa na. Pasangil ni Aldrin nga igulan niyang gipanalipdan ang iyang kaugalingon sa giingong plano nga pagpatay sa biktima kinsa giingong namayad og tambay. Giingong nagselos kay sa kauban nila nga uyab sa biktima. Nga, nagselos siya nimo. Isilusan lagi ko. Watak ko balog isilusan ko. Nya gikalitan lang ko. Kalitan lang siya di bayad sa bugoy.
Gigay pa na ko. Nya kay nagputos ko kopya. Ryan Sorote, News 5. Maukat to mga balita sa Aksyon Bisaya, kinisiglan Soko. Dahang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!